Sulod lamang sa usa ka semana, sunod-sunod nga mga operasyon sa kapulisan sa Bohol miresulta sa dakong kadaugan batok sa kriminalidad. Kapin 4,806,000 ka pesos nga balor sa ilegal nga droga nasakmit og 27 ka mga suspetsado nasikop. Alang sa dugang detalye, ania si Police Staff Sergeant Jonald Avenido. Niadtong Abril 6 hangtod 12 2026, nakasakmit og kapin 4,806,000 ka pesos nga balor sa ilegal nga droga og 27 ka suspetsado nasikop sa operasyon sa Bohol Police Provincial Office. Sa usa ka lig-on og organisadong kampanya batok sa kriminalidad, ang Bohol Police Provincial Office ubos sa pagdumala ni Police Colonel Patricio Cambulod Digay Jr. nakapahigayon og sunod-sunod nga malampusong operasyon sulod lamang sa usa ka semana. Sa kampanya batok sa ilegal nga droga, nakapahigayon og 14 ka operasyon nga miresulta sa pagkasakmit sa kapituan og 1.48 ka gramos o 71.48 grams nga gidudahang shabu nga adunay standard drug price nga miabot nga moabot sa kapin sa 4,800 og 6,000 ka pesos. Sa maong operasyon, 17 ka mga suspetsado ang nadakpan. Sa kampanya batok sa ilegal nga armas o loose firearms, siyam ka operasyon ang gipahigayon, diin siyam usab ka armas ang nakumpiska og 2 ka individual ang nadakpan o gipasakkaan og kaso. Padayon usab ang manhunt operation sa kapulisan, diin 3 ka ordinary wanted persons ug usa ka most wanted person ang nasikop nga nagpakita sa kusog nga paningkamot sa pagpatuman sa balaod. Samtang sa kampanya batok sa ilegal nga sugal, 4 ka operasyon ang gipahigayon nga miresulta sa pagkadakop sa 4 ka mga individual ug pagkasakmit sa 5 ka gatos og 5 ka pesos o 505 pesos nga kantidad sa pusta. Matud pa ni Police Colonel Patricio Cambulod Digay Jr., ang Provincial Director sa Bohol Police Provincial Office, ang maong kalampusan bunga sa hiniusang paningkamot sa atong kapulisan ug sa suporta sa komunidad. Padayon kita sa atong agresibong kampanya aron mapadayon ang kalinaw o kahapsay sa probinsya sa Bohol. Matud usab ni Police Major Ray Olar, ang tigpamaba sa Bohol Police Provincial Office, ang BPPO magpadayon sa walay hunong nga operasyon batok sa tanang matang sa kriminalidad. Among gidasig ang publiko nga magpabiling alerto ug makig-alayon sa kapulisan alang sa mas luwas nga komunidad. Ang Bohol Police Provincial Office nagpadayon sa ilang misyon, pagpanalipod sa katawhan ug pagsiguro sa kalinaw sa matag komunidad. Busa sa tanang mga lungulupyo, padayon ang pagmatngon ug pakig-alayon sa kapulisan batok sa kriminalidad. Alang sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Ako, si Police Staff Sergeant Padillo, nagserbisyo para sa katawhan. Naghatag kaninyo sa tinuod nga balita. Maadjong adlaw, Bohol.